of stardust. Just hang out one silly moon. Hello. Ed, ari ako sabay. May importante kong ikumpisal ni Unsay... bahin kini sa mihitanran sa imong anak. Di ara ko sabay, Ed. Agnes, nakita ka ba nakasa sa akong anak? Ha? Agnes? Oh, unsa man tong gisulti ni Agnes? Sidis! Sidis! Sir, may isugo ka, sir? Mulakaw ko. Ikaw lang una ang bahala din sa bahay, ha? Ay, sige, sir. Kung manuwag sa telepono si Ian, tawagan na siya nako sa cellphone. May importante kong lakton. Asa ka man di ay, sir. Kasi manawag tos dong iyan ni mo. At doon ako si Agnes. Doon na siya importanteng isultin ako. Itarutan ako ni Veron, ha? Nga natuog siyang kwarto. Hala. Kadinalian ba iyahang lakaw, uy? Mura magseryoso, ne? Nindot tayo, no? Nga naman eh, Biday. Unsa man, bossing. May problema ka sa kanta? Dili ka ganahan sa lyrics? Mao man ang akong gibatik karon, Pinoy. Gikinahanglan ako si Alexa sa akong kinabuhi. Bossing? Seryoso na gyud ka? Posible na gyud nga makapasa ka sa standard ni Alexa. Karon pa ko makasabot. Kung anong masuko ko kung hikapon siya sa lain. Ikasapa na sa tingali sa amahan. Pero, nahipausap ka si Ed sa gibuhat siyang anak na ako. Ay, na-challenge lang yung tingali na si Ian ako. Pero dili. Dili ko mo sakay siyang pagpabuutan-buutan ko nung hay. Oh. Unsa na masap ng trauma ni mo, ha, Ian? Misod ako, aron. Hangiun ka nga ayaw isukod ang muda. O nga nun, dili man ka gusto nga ako ng isukod. Basin dili mahinayon ang atong kasal. Nagtuog yun ka nga mahinayon ng atong kasal? Oh. Oh. Paminawan niya ni, ha? O basahan ni. Iyan, buhiin ako. Papaulian ako sa amo. O niya na ka makapauli kung di na ka masuko ako. Unsaon man pagkawas ang kasukot ni mo, kung imo kong prisuhon din, he. Sorry. Pero, di ba ka makapauli? Unsa na masab ning iyang kipilin? Unsa ni? USB? Pamati ako. Unsa na masab ning trauma ni Ian? Dili siya magdugay din hisod sa kwarto. Unya. Unsa masab ning iyang note? Pamatia ang mga puong sa kanta. Mauni ang akong gipati nimo. Iyan. Unsa man ning kanta ha pa? Dili na ni pinuang ang ako, ha? Tininood na ni. Kung tinuod man ang imong gipati para nako, Iyan. Kinahanglang imo ng pamatud-an. Unsaon? Bossing? Bossing, sorry nga maputol mo, ha? Naa si Paul sa gawas? Unsa? Nagpaabot sa gate si Paul? Anong naaman na siya? Naa si Paul? Nganong ni aman siya? Mabasakitan lang yun na siya ni Ian.
Kinuko. Iyan! Iyan na napasakiti si Paul! Iyan! Nganong niyam ka? Kuhaan ako si Alexa. Kung ganong imong siya kuha? Unsa may katungod ni mo aron kuhaon siya, ha? Dili ko gusto nga imo siyang pasakitan. Imong presohon iyan. Wa na ko siya pasakiti, Paul. Giatiman ko siya. Gihatagan sa tanan. Unsa ba yung rason? Ngayon sige kinap. Misulti siya ng luli na ko. Nagisugo lang niya si Alexa din eh. Pero wala na mo papauli ah. Wa ba mo sulti ang iyang mama kung nganong niya si Alexa na? Nahibaw ko ang gusto rin mo siya pasakitan. Gusto ko siya pagkaslan. Mao nga niya siya sang poder. Sa pinugos ka pagi. Oh, kinsa nag-ingon nimo? Nga ako siyang gipugos. Imposible man. Nga di siyang pauli kung wa pa rin mo siya preso ha. Paul, pauli na lang. Di kong pauli. Kung di na ko manda si Alexa. Imo siyang kuhaon ako para sa imong kaugalingon. Gidawat ko na nga wala ko'y lunas kasi na Alexa. Pero higala paghapon eh. O dili ko musugot. Kadulay di utang mitabo niya diha sa imong mga kamot. Naibaw ng tanan nga nian ako si Alexa. Busa, ako na siyang responsibilidad. Kung unsa may daotang mahitabo niya, ako naglubagon, Paul. Di ikaw ang biya din eh. Kung di na ko mabati ang tiyong ni Alexa. Oh, Nansan man ka sila sa kawas. Pero, mingo man sa... Huwag mo ko niya pating siningkitay. Binoy! Binoy! Iyan! lakaw na lang. Sa ako lang giingon mo yan. Dili ko malakaw. Kundi ko makasiguro nga wa kay gibuhat na utan ni Alexa. Okay. So, Imo siyang pasudlon, bossing. oh, gusto siyang makabati sa tingog ni Alexa. Oh, atong pabation. Sunod do. Agnes, Dali. Sud. unsa man tong imong gisulti sa phone? Relax. Magaon na ta. Wa kumuan aron mukaon lang, Agnes. Isulti na kung unsa ang imong nahibawan sa nahitabo ni Veron. Gigutom ko, Ed. Adto ta magsulti sa kusina. Ah, na ng kwartuha si Alexa. Alexa? Paul? Abliha ang kwarto. Pagsulti mo. Pero ayaw lang ablihi ang putahan. Alexa, ayaw ka malaka. Magkuha kong pulis. Kuha ko na ko diha. Ayaw, Paul! Ayaw na naman hilabot na mo. Amo na ning away, Paul. Pero di na husto gibuhat iyan. Yagang gipriso diha. Huwag ka mamahadot nito, ha? Lakaw na lang, Paul. Basta din na lang una ko din Pero, Nakabati na kasi sulti ni Alexa. Lakaw na, Paul. Lakaw na, Paul. Gipalakaw na ka ni Alexa, Paul. Lakaw na. okay. Pero balik ko. Kuhaon ko yun si Alexa. Ug dadon na ako ang inikanan ni Alexa sa akong pabalik. Ha, nawadaan ka na yun sa mayroong pangisip yan. Way magkapugong sa mong pagpagkasal ni Alexa. Wow. Just hang out one silly Pero balik ko. Kuhaon ko yun si Alexa. Ug dadon na ako ang inikanan ni Alexa sa akong pabalik. Ha, nawadaan ka na yun sa mayroong pangisip yan. Way magkapugong sa mong pagpagkasal ni Alexa. Wow. Paul? Wala pa ka diha? Paul? Milakaw na siya. Giyan sa mo siya? Wa. Wa ko ibuhat nga daw niya, Alexa. Kalma lang. May kayo ka sulungis ka buang. Bossing, ayagin pa daw sa'yo sinultihan. Palapsa sa pikas Dali dunggan. naman ka diha. Unsa man? Nagtungga na sab ka? Palapsa lang yun sa pikas dunggan, bossing. Iyan? Huna-huna lang nga, nagsilos na siya, maungiso kayo. Iyan na buang na gyud ta. Wa pa ko mabuang. Kung wa ka mabuang, ablihin ning puntahan. O niya na ako ablihan kung imo na kong sugton. Pwesa man ka.
Gusto kitang datan ng mga pulis na ni Paul? Di ko maadlok og polis. Dili ka mahadlo kay nagsalig man kasi mong kwarta. Wala ko ikasaligan karon, Alexa. Yabaga na gini magkuntok, oy. Ops. Ipalapos to sa pikas dunggan, bossing. Ayaw to og pa. Tinuod gyud ang imong giingon, Binay. Ang mugawa sa baba, mas hait pa sa espada nga mutusok sa imong kasing-kasing, no? Mauna. Alexa, pahuway na lang diha. Unsa may gusto nimong paniad to? Ambot ni mo, ay. Huwag yung kay buot na. Ops. Palapsan na sa pikas dunggan, bossing. Sige. Ang way buot mo'y magluto para nimo. Relax na lang diha, Alex, ha? Huna-huna, nga may bakasyon ka. Karon nga nahuman na matagkaon. Sultihin ako sa imong nahibawan sa mihit an ran ni Biron. Nagkaila ko sa midamag sa imong anak, Ed. Oh, kinsa? Pero sa dili pa, may ipangutana ko nimo. Unsa man na? Kinsa man gid ang mas bugat sa imong kasing-kasing, Ed? Ang inahan ni Ian? Or ang inahan ni Veron? O si Alexa? Ayaw i-appeal si Alexa. Tungod kay anak ang akong gibati para diya. Oh. Naibaw ko sa imong tinaguan, Agnes. Ikaw ang tigsulsol ni Carolina aron mosamot og kasuko nako. Ngano man? Ed, Karon, isulti na ang gusto nimong ikumpisal nako. wa ba gyud kay pagmahal sa kamay nako, Ed? Oh, Agnes, usa ko nang imong gipadulti. Hugay na ko sa inyong kompanya. Suod ta. Og suod mi si Carolina. Wa ka ba giday makaton sa pagmahal nako? Agnes, higala ta. Nahibaw ka gyud na mahal ta ka isip higala. Pero nahibaw gyud ka nga dili ni ka lang akong gibati para nimo, Ed. Sukad sa mga batan-on pa kita. Agnes, mga tiguang na ta. Dili ta angay pang maghiskot sa atong kabatanon. Karon, sultihi ko. Kinsa ang mihit an ran ni Veron. Samtang naglakaw siya padung sa iyang giabangan. Ang imong asawa, si Carolina. Unsa? Oy, Lira, ni aka. Nang sadas, may gipakuha sa Sir Rolando nga documents nga naa ni Tito Ed. Aha, ay unsa mang dokumentuha. Uy, wala ba din si Sir Ed? Magawa na ko niya. Nagluto para bakus kusina. Oh, mao ba? Tabangan na lang ka. Ha? Uy, pero Ay, naghalok na ko ng buotan ako karon. Nakakaton ako sa kong masayo pa. ay may noon. Aw, dali, aris kusina. Ako'y nanimaho mga akong giluto. Sala na ni ay. Sud na. Ay, mga orto ha? Ang akong unahon. Asa? Pagtali. Kaya akong lingawan sa kusina sinang sedes. Dili ka makatuon sa. Ang imong asawa, si Carolina, maoy mo patay unta kang Veron. Apan giswerte pakit siya. Nganong karon na nimo isulti nako? Tungod kay nakasaad ko ni Carolina, nga takumon ko ang akong baba. Ikaw ang misulsul ni Carolina nga buhaton ni Elsa. Ikaw! Sige, pati ako. Wa na'y kapuslana ng akong kinabuhi karon, Ed. Wa na ko'y trabaho, ug wa na sabka sa akong kinabuhi. Oh. Naginusara na lang ko, Ed. Nganong karon ka lang misulti ini nako ah? Unsay nagtukmo nimo sa pagkumpusal nako? Tungod kay dili ko ganahang bawdon sa akong kamatayon ng sekreto sa imong asawa. Misulti ba nimo si Carolina siyang gibuhat? Oo. Miabot siya sa opisina nga wa siya ang kaugalingon nung nagsikikilak. Nung napugos ko siya sa pagpatugan kung usay nakahasol niya. Pasaylo ako, Ed. Ayaw na pakita nako, Agnes.
Please lang. Tabla na tayo. Okay na. Nakuha na ako ang kwartahunon. Maayo. Padungang mo pauli si Ed. Sa imo nga naon na ng sadas, muli ka dayo to si Tito Ed? Na, murag madugay pag yun to si Sir Ed Lira. Sige na. Mabalik ang unya ko din Mupauli na gid ko. Gitawag na ko sa opisina. Ato na ko ng sadas. Na, hala. Agoy. Maayo kay murag na usab na yung sinultihan sa maldita nga Lira. Di na haod manulti na. Ay, dalion ko ning akong giluto kay basin og makamata nas biron. Ako na tumpakan noon. Ikaw na. Kay nagluto ana. Ako. Milagro. Mausap mo ginataw. Tinuod ka ha nga nausap kit ka. Di ko ka mau mag-sorry. Pero, karon nag-sorry na ko. Di ko makamau mahuyap. Pero, karon kahibaw na ko. Di ka man ka maong manguyab. Kay mga babae man ang manguyab nimo. Atagin ako, Chance. Sa minang giluto nimo. Adobong manok o baboy. Kay bawa sa day kang maluto. Kay humot man na. Naning kamot. Aron magustuhan mo. Nagkapaso-paso ka ni ko, na. Huwag na ihilo. Mga ano ta? Wagi. Sakita sa di mo mamasangil eh. Hiluan kita karon, mapriso ko. Mapriso man gid kay ning imong gibuhat nako. Kay gipiso gid ko nimo. Mga una lang ta, ma'am. Nang ginsulto ka ba? No. Gusto lang akong i-feel kung unsa ang bation kung naata sa ubos. Hindi, syempre. Masakitan kung yatakan. Labi nag pasakitan migsulti. Ikaw lang eh. Musukol mo ka kung pasakitan kang sulti. Wa na mausong mga martiron, oy. Nahurot na sila og kamatay. Aw, ako na lang diyon niya ang mahibiling martir ini. Anong katawa mo ka? Ikaw ba iyan? Mura ba og lain na nga akong gikasulti karon? Ako na eh. Ang iyan nga naibdan na utunok. Unsa? Katong iyan nga imong nailan sa una. Moto ang iyan nga natunok. Mong permit isapot. Kalaom na gud nimong sinultihan ron. Mga nagitingali niya ang mabuang sa gugma. Katawa na musog ka. Seryoso mo ko. Gilantan magitingali ka iyan. Ang binang pagkaon pe. Mukaon ako kay tingali mukalit kag panghagis diha. Yan ang imong mutong ipalakaw si Paul. Wa mo ka mamugo sa kuyog niya. Wa lang. Ulang kumuban niya kay mag-aaway niya mo. Mahadlok kang mapasakitan ako siya? Or mahadlok kang ako ang mapasakitan niya? Dili ko gustong na masakitan ninyong duha. Kay dili ko ganahan nga ako ang sinugdanan sa away. Di ba ka na? Taas kay kag buho kay giawayan kag duha ka lalaki? Dili ko proud nga awayan ko. Labaw sa tanan, dili ko ganahan na doon ay mapunog tungod nako. Gaan na ba kay kagkamot? Salamat. Saan sa man? Nga may kitawa ka na. Mga una tao eh. Sindi pa kumutuan ang bulatik ni mo. Busing, si Papa ni mo. Naon sa set? Laon sa papa? Nanawag siya, kikikidnap ang imong manghot. Unsa? Just play them two bars of stardust. Just hang out one silly moon. Salamat. Saan sa man? Nga may kitawa ka na. Mga una tao eh. Sindi pa kumutuan ang bulatik ni mo.
Busing, si Papa ni mo. Naunsa si Ed? Nausas pa ba? Nanawag siya, kikikidnap ang imong manghod. Unsa? Kinuo ko. Dili na mo. Ako ni Susyun. Binoy, Ay, ala, kinsa magkahanag kidnap ni Veron? kinahanglang may bawta, Binoy. Ha? Oy, ayaw na paglagkawaliks, ha? Kinsa po, tuno sa mo niya to si Ian? Nabuang na ba yan nagmaayo ni mo? Binoy, tao ko. Dili ko butang nga mahimo niya taguan. Ay, asa man ka? Ayaw lokong, oy. Nakabati ba yan ka sa kisulti ni Bus Ian, ha? Anhi lang na din, he? May tawagan lang ko. Kinsa man? Ay, dito ra magod mis kusinas lira nagsulti. Unya, paglakaw niya, ako nang ginatanong pagkaon sa Veron siyang kwarto. Pero wa na siya dito. Ikidnap yun siya. Sir, Oh, base na kidnapper ng nanawag sinis. Ako nito mag. Hello. Ed, tinood bang ikidnap si Veron? Oh, ganong nabaho man ka. Di ako sabay nag-ibakasyon na ni Ian. O nabati ko gisulti ni Binoy. Hay na si Ian. Padong na diha. Nagpaabot lang mi sa pulis. Sultihin lang ko kung magkinahanglan ka sa kong tapang, ha ba? Padong na din yung mga pulis. Iampo na lang makuha na yun na mo si Veron. Kaysa mga tao nga naadya sa pagkawa ni Veron. Si Lira. Si Lira? Oh, nagtuo ko nga may kalabutan si Lira sa paggawa ni Veron. Tungkol kay kalit lang siya mitunga. Unya, nagpagkaruning na siya nga gisugo siya ni Rolando. Kung siya man tani, lahi ang iyang motibo. Manawag na niya ko nimo. Niya ng mga pulis. Bye. Bye. Ano? Nagisgot man ka sa nga na itong malditang si Lariang, ha, Alex, ha? Dito sa bahay si Lira, sadyang nawa si Veron, Binoy. Meron yung kwarta. maayo. Sige na, James. Tawagan si Tito Ed. Kaya, magsabot na ta. Kung pilay itong ipalukat ni Bayana. 50 million. Sige. Tawagan na si Ed. Pa, Oh, Ian. Salamat ka niya ka na. unsa may hitabuha pa? Nagduda ko nga si Lira ang utok nining maong kidnapping Ian. Oh, Kay, dinhi siya sa bahay. sigurado ka pa? Di mo siya ganit sa dihang nawa si Beron. Dito ko ni Tita Agnes nimo. May gihusay mi, kaming duha. O nya, unsay suggestion sa mga polis? Paputo na pagtuwag sa kidnapper. Sige na. Ako ito ba? Hello? Tama ninyo ang 50 million pesos alang sa kinabuhi sa imong anak. Hello? Hello? Kinsang nanawag? Lalaki pa. Og 50 million ang iyang gipangayo para lukat ni Veron pa. 50 milyones? Mao na pa. 50 million ang iyang gidiman. Hello? Chip? Mayo? Sige. Nagtuo ko nga sila yun ang nagkidnap sa kong anak. Sige. Bye. Kinsang nanuwag pa? Ang suki na kong person finder. Wa sa ila si Agnes. Wa sab sa ila si Lira. Unya, nanawag ko sa office. Wa sa bubalik si Lira dito. Og dili tinuod nga gisugo sa ni Rolando nga magkuha og dokumento dinhi sa bahay. So, ang iyang pag-ani, mao ang pagkuha kang Veron. Gilingaw ni Lira sinang sedes aron makasud ang kidnapper. Kinahanglang maluwas ang imong manghod iyan. Anda ba ang kwarta pa? Ako'y magpaabot sa sunod ng pagtuwag sa kidnapper. Kami na bahala sa kidnapper. Bahala eh.
Alex, ha? Ganina ra makagituyok-tuyok di, ha? Nabalagag ko sa buhaton sa kidnapper kang Veron, Binoy. Huwag yung kabuhat sa Veron. Dili siya makapanalipot siyang kaukalingon. Mausap. Unya, wamatay katabang nila. Doon na, Binoy. Unsa man? Mubalik kong tunob sa bahay ni Ed sa katapusang hikayon. Unsa? Iyan, Oh. Ngano niya maka? Ang busing-busing, namugos jud siyang mo anhi kay mutabang siya. Alexa, wa kay ikatabangan niya. dili sab ko mahimong magpundo sa layo. Samtang namiligro si Veron. Giandam na ni Papa ang 50 million. Nga ilukat na mo kang Veron. Pero kinahanglan gyapong madakpan sila. Aron dili na sila makapangid na paglain. Hoy, Veron. Kumusta ka naman? Biniti nga na makasabot ni mo, tita. Nahibaw ko. Guba ng utok ini. Ugwa na siya paglaom pa. Veron, kumusta ka? May tanaw siya ni mo, tita. Buot ipasabot nga nakasabot siya sa kong gisulti lira. Dili lang niya mapagawas sa bakbak. May tutok kitsyag maayo ni mo, tita. Nahibaw ka ba, Veron? Kung kinsa gyud ang nakaingon anang imong pagka-inutil? Ako. Ang tinuod nga midasmag nimo og dili si Carolina. Kay gusto kong mamatay ang tanang suod sa kasing-kasing ni Ed. James, kano sama ka sila makahatag sa kwarta? Kalmanan. Tawag ko balik. Daliun ta kini. Aron pagkahuman, magbuwag-buwag na ta. Tawag ko kusap. Mapagid man na wag og balik ang kidnapper. Wa pa. Ay naman sa si Papa nimo. Wa pa malaki siya mabalik. Nagwa pa si kwarta nga gidiman sa kidnapper. May kauban na siya mga polis. Nabalaka ka sa kumangon? Nakaila ka ni Veron? Oo. Tungod kay dito na ko sa bahay nga gibutangan ni Ed kang Veron sa bukid. Oh. Dugay na ko nahipaw nga may manghoy ka iyan. Og maokid ni ang babae nga gituhuan sa imong inahan nga batan-ong kabit sa imong amahan. Nga nung dugay man gitago ni Papa na ko. Nahadlok tingali siya nga. Dili ni mo matawad nga may igsuon ka sa gawas. Maldito bayak ka. May nanawag ka. Basig si Papa ni mo. Sa akong cellphone yun manawag sa Papa. Dili na sila na. Di ni mo tubagon. Ikay tabag. Hello? Kinsa ka? Ayon sa Ed. James? Oh. James? Ikaw ang kidnapper? Ipaunam ng kwarta. Sunso sa oras. Kung wag pa niya ang kwarta, mamatay ang babae. James! Nga nang imo man ikibuhat. Ki-off na niya. Huwag siya matubay na ko. Siya si James Ian, ang higalang photographer ni Lira. Nakaila siya sa kong tingog. Nakaila siya. Onsa? Kinsang nakaila? Klaro kayang tingog ni Alexa. Siya mo'y nakatubag. Tuwa sa Alexa sa bahay ni Ian? Oo. O nakaila siya sa kong tingog, Agnes. Kalma lang, James. Mabulilyaso tani anang kahadlok, di mo. Di magod usap-usap na kong tingog ko. Mapul-mapul ko. Ilhan niya ko. Dili ta nila matultulan din, hi. Ay. May balik na dahil si Alexa sa pagpadool nila ni Ian. Buset! Lira, ayaw na gid paghuna-huna pagpalit dito. Kinahala mo balik ko dito sa opisina. Aron dili sila magduda na ako, Tita Agnes. Tita, James, kamo ni bahala niya. Ay, Lira! Balik James, pasagdi siya. Siri na karon sa kapulisan. Imposible nga. Patultulan ta din nila.
James! James, tita! Na mga pulis na gawas! Unsa? Panuway-way sungay. Dali, dali. James! Ayaw dadas si Veron! Siya ang mahimo na kong taming. Batok sa mga pulis kita. Just play them two bars of stardust. Just hang out one silly Siri na karon sa kapulisan. Imposible nga. Matutulan ta din nila. James! James, tita! Na mga pulis na gawas! Unsa? Panuway-way sungay. Dali, dali. James! Ayaw dadas si Veron! Siya ang mahimo na kong taming. Batok sa mga pulis kita. Tita! James! Sabi ang buhaton! Magbuwag-buwag na. Unsa man yung pagkahitabo, ah? Ganong nadumduman man ta sa mga pulis? Tita! Tita, dili ko makalihok! James, unsa ato buhaton? James! Basta na! Basta na! Surrender na ko! Tita! Tita! Iyan, doon naman manawag og balik ang kidnapper. Unsa na pinahitabo sa kong mahod? Mauyan ta kun ni Ana si Ed. Anong wala naman sa manawag si Papa? Oh. Hello, Pa. Hain mo ka. Luwas na ang imong manghod iyan. Salamat nga naluwas na si Veron, Pa. Salamat kayo. Hain mo karon. Niya mi karon sa ospital. Isiguro na ko patsika pag imong manghod. Ug ang mga kidnapper. Napatay sa mga pulis ang lalaki ug ang imong tita Agnes. Kung sabo si Tita Agnes sa mga kidnapper? Ug si Lira. Samaran si Lira. Giatiman pas mga doktor. Sige ba, muwapas na ko ni mo diha sa ospital. Diya sa akong suking kwarto sa ospital sa Biron. Sige ba, bye. Luwas na si... Alexa? Wala na siya din eh. Salamat na luwas na si Veron. Luag ng akong dukan. Di na lang ko magkapil-apil pa sa ilang kalihukan ni Edog iyan. Eloy, nakakita ka, Alexa? Nasigpatan na to na akong amigawas, bossing. Unsa? Milakaw siya nga, huwag mo nang hinda ko? Oh, di na to ka na magsamok-samok sa inyong problema, bossing. Nakaubinay. Balik sa bahay ni Alexa. Ha? Mag-unsa man ko dito? Bantayi siya nga di makalayas. Uy, unsa naman ang gugmaha, bossing? Ayaw na nagreklamo. Lakaw na. Pa, kumusta si Veron? Salamat sa Ginoo. Luwas na siya. Ug huwag daw tang hitabo niya sa mga kamot sa kidnapper. Nganong dali mang natultulan sa kapulisan ang gitagawa sa mga kidnapper? Daan ko nang gipangandaman ang adlaw nga mangita gyud ko ni Veron iyan. Mao nga gibutangan ako siya og cellphone nga dali rang malukit. Gigamitan mo siya phone locator? O doon na ni real-time GPS track? Oo. Salamat sa Ginoo nga nakauna-una akong daan ini. Nganong imo sa ding gibutangan pa? Tungod sa kadok na ko sa imong inahan iyan. Ha? Nagbahad si mama nimo nga iyag yung tiwason si Veron. Wa ba din mo sultihi si mama nga imong anak si Veron? Ug dili mo kabit? Ako na siyang sultihan ini. Pero dili mo mati ang imong inahan. Gikaon siya siyang kasuko ug ang nakaingon ini. Mao ang suod na mong higala nga si Tita Agnes nimo. Unsa? Si Tita Agnes nimo ang mihilo sa una-una sa imong inahan.
Si Tita Agnes na yung hilong tangkahoy, pa. Pero, nga naman, Doon na siya'y gustong kuhaon gikan ako. Nga dili ko mahatag niya. Ang akong pagmahal. unsa? Pareha sila o kinaiya ni Lira. Tod, kumusta si Lira? Nagpaalim pa siya siyang samad sa ospital. O masilutang siya sa sang kidnapping. Ma? Alexa? Ma? Oh, nauli na di ay ka? Oh, Ma. Unsa matong gisulti ni Ian nga magpakasal ko no mo? Tinuod ba to? Ayaw magtuot to, Ma. O ganong dili magkagusto nga butuo ko. Nakigatubang magyud siya namo kay mga sawa ko no siya nimo. Gida naman gani niya ang buda nga imong tinahi. Kuhaon na unya to nako, Ma. Doon na ba mo'y problema si Ian, Alexa? Una sa tanan, Ma. Lain kayong paminawon nga ang anak sa una na kong bana. Mao yung mga sawa nako. Pero, fake man ang inyong kasal ni Sir Ed, di ba? Bisa na. Lainan ko. Gawas pa. Nakaila na kay ko ni Ian. Mapulan na siya nako, Ma. Ug mangita na sab naglain kalingawan. Uy, manang? Nay, tubig diha. Minoy? Ngayon ni aman ka? Ikaw? Bitaw. Aron babantayan ka. Ay, ayaw rin pinuangin diha, Binoy. Uy, binuang din ni aman ko sa imong atubangan. Gipasundan ka ni Busing. Katingaling mulayas na sab ka. Na, mabaw na sa mig pangita. Unsa ni? Ha? Pa! Unsa man ni? Kani tagat. Pero ni aman kay Alex ha? Oy, kanu sa man gyud ang inyong kasal ni Ian ha? Ay, pa, mahimo ba? Ay mo pagkuha ng Ian nga mga sawa nako. Nagduwa-duwa rin na siya. Dua, 113. Dua, 113 pa gani ako gibuhat, Alex, ha? Driver nako, mahimo pag itong security guard nimo. Oh, seryoso gitingali sa nimo, Alex ha? Baya, ay nalagpalugit niya, oy. Pa, migo ko na si Ian ako kay dili ko niya madasi ang pangisog o kwarta. Pero kung musurinda na ko niya, wa na. Mugawas ng tinuod nga kolor, ana. Pahuway na ko eh. Alex, ha? Patagi lang ang free trial si Busing. Unsa ko diri? Bagong mugna nga kape na doon ay free taste. Pauli na dito, Binoy, oy. Kumusta na ang kinabuhing kidnapper, Lira? Ian, basaylo ako. Ang nangi mo, Papa, nga sorry. Hapit na disgrasya nga kung manghut tungod sa imong kabuang. Busak, imo ning bayrang. Ian, ayoko niyong ipapriso. Nakasada. Busaan lang nga mapriso ka. Goodbye, Lira. Ian! Pasaylo ako niniho! Ian! Ian! Nagtangi ko na yung sponsors! Ian! Mulakaw ka na? Oo pa. Ipadayon ako nga kung pagbakasyon. Oh, Ian. Kung tinuod nga mahal ni mo si Alexa, irespeto ang iyang mga desisyon. Nahibaw ko nga
imon sab siyang gibutang sa apike. Smart na pagkababae si Alexa iyan. Dili mo siya makuha sa kwarta. Ikaw lagi pa. Misugot mo lagi siya nga magpakasal nimo. Business ang among kasal. Naibaw ka kung nganong si Alexa gyud nga akong gipili nga mubarog nga akong batanong asawa. Tungod kay naibaw ko nga dili siya magpadaog-daog nimo. Pa. Bata pa siya pero may kaugalingon na siyang diskarte. O dili siya teenager o kalidad sa panghuna-huna iyan. Negosyante siya. Busa, dili mada si Alexa sa imong kagwapo, sa imong kaisog, o sa imong arugante. Pero, unsa may akong buhatan pa. Aron matuos yan ako nga seryoso ko. Ayaw siya kontra. Himuha siyang partner. Kinahanglan makuha nimo ang iyang pagsalig iyan. O kung makuha na nimo ang iyang pagsalig, ang pingi kini. Salamat pa. Hello, bossing. Salamat ka na nawag ka. Biyan na diha, Binoy. Balik na sa dakong bahay sa ibabaw. Aha? Di na ko magbantay. Dili na. Pananghin na diha. Ing na nga, mubalik na kasi ibabaw. Oh, sige. Sige. Bye. Nar? Noy? Mupahuli na ko si Babaw. Mula ka na si Pinoy. Adong, pagsnahak sa una, diri. Ay, ayaw na lang na. Manghipos na tingali mi sa among gamit. Papuli o naman ko ni busing sa ibabaw. Alexa, mupaulit na si Binoy. Oh, papauli ama. Nakita na nimo? Mi surrender na si Ian. Busa, kalimtan na nato sila. Oh, Alexa. DXDC Gihok-gihok gamay sa RMN. Ug karon mga higala, niya ang katapusang sumpay ning sugilanon. Mahal kung kaaway. Just hang out one silly moon. Papuli o naman ko ni busing sa ibabaw. Alexa, mupaulit na si Binoy. Oh, papauli ama. Nakita na nimo? Mi surrender na si Ian. Busa, kalimtan na nato sila. Oh, Alexa, wa na mo hiskot sa ngan ni Ian din sa bayma. nasuko ka nga. Misurrender na sila? Wa man. Nalipay kay kuma nga wa na'y mamugos sa pagpakasal nako. Ka? Basin bayag magmahay kas kauwahian, Alexa. Nakita baya nako nga seryoso si Ian sa pagpakigsabot namo ni Papa nimo nga mga sawa gid siya nimo. Mura man ganito kahilakon. Unya, ako untang iyapatahion sa imong mahimong Buddha. Pero pagkaibaw niya nga may Buddha kang gidesign nga ganahan kaayo ka, mao ni iyang gipalit. Gibayran niya ang Buddha nga iyang kita sa ibabaw? Oo, naamang gani diha ang kwarta sa hunos. Ingon mag-angatan kay ang maong gaon kung dunay mo palit. Awi, aning gibayran og 15K. Unsa? Ang binang part ama. Aha. Bossing? Unsa na mata ini, oy? Sige, pata. Naguna-una ako sa gisulti ni Papa, Binoy. Unsa man? Kinahanglan makuha ko ang pagsalig ni Alexa. Pag kung makuha nila ako ning ampingan. Unya? Maunang labing dako na akong problema karon. Kaya bisang gamay. Wala pagsalig dako si Alexa. Saan nga? Pulos palpak mo nang ako mga gibuhat. May tao. Susiga ko.
si Ian? Naaman sa sud. Oh, tuwasin mong kwarto sa terrace. Excuse me. Agoy, magpapriso naman sa kaning bayhana. Ay, garbo sa mga bata noon. Di yun masabo. Pinoy, kisay. Oh. Alexa? Nga nung sobra man ang imong gipayad sa budang akong gihimo. Ganahan kong pasobrahan. Gusto kang manghambog sa akong inahan? Gusto kang magpapapel sa akong ginikanan? Ha? Hindi naman. Juan, nasayo ka presyo sa imong gahon. Mahalon man eh. Dili na pang gismail lang. Maliit talaga karon. Tod. Salamat sa imong pag-unong sa mong problema ni Veron. Kumusta naman si Veron? Okay na siya. Og si Lira, nadakpa na. Siguro ko na ko nga mapriso kita. Salamat nga niya ka. Niyang kwarta. Bawion ako ang Buda. Ako na nang imong buda eh. Ako na nang ibayaran. Ako nang bawion. Di lagi na mo mabawi. Way magpuot kon dili na ako na ibaligya nimo. Alexa, di ka ganahan nga mo na imong isulob sa tong kasal. Alexa, please. Ataki ko higayon nga ikapakita ni mo kung unsa ta kakamahal. Ako na ko. Nabuang ko sa una pa na. Umaw na akong gibasulat ng pahayaw. Kung mahimo pa lang, na ibalik sa unang panahon ng tanan. Ako maligibalik, Alexa. Pero, kako ko. Wala iso ng akong utok. Gawas sa kabuang. Sa akong kaarugante. Sa akong kasuko. May bukto ko luluha. Ay! DXDC. Kung di ba ko hambugiro, waot ako maproblema karon. Ay, ayaw ng utuka. Hoy, Ian! Iyan na sa bayo pag binata, God! Wapin ko'y buos, God. Ang kuno na ko. Nga nagbinata na kong mayo. Ang saba! Ay, parang utuka. Gusto na ba? Oh, nagdukot ng imong kilay. Pasag na ko. Wala ko kasabot kung naunsan ako. Yan, di magkamawa diri sa kong utok. Nayabag naman tingali ka? Ano yung problema na ko kay jabag kong utok? Sige, biyain na lang ko din eh. Pasag na ko din eh. Wabit ako'y buot. Gusto na! Hunungon to na ning atong kabuang. Unsa man? Tinuod yun nga mahal ko nimo. Kinahanglan pa ba nang ipamutaan na? Kung mao na, pakasli ko. Pero, ako'y magbuot kung asa ta magpagkasal. Dili ko gusto king grande nga kasal. Gusto kong pinobre nga kasal. Musugot ka nga. Magminyap ta. Nabungol ka? Salamat. Time out, uy. Dili ito mag-una-una, uy. Gusto naman pamugakos. Gimingaw naman ko din mo. Unsa? Lord! Salamat! Uy! Ayaw pagsinggit, uy! Pahibaw na ko sa papa sa imong desisyon. Ops! Ay, kadiyotang. Dili ka mangayo sa imong ama nung igasto sa kasal, ha? Ha? Dili, uy. Og kutobra sa 30 mil ang budget sa atong kasal. Unsa man? Unsa? 30 mil?
Dali, pre. Lingkod diha, pre. Lingkod. Zero to, lingkod. Mauni ang lamisa sa mga bisita. Na mag-inom ta. Ha? Pa, okay na diha? Oh, Pa, ang electric fan, igawas din eh. Ayaw lang kayo mo palabi og tagad, pre. Ay, ikaw na lang sabot sa kahoot ining among lugar, pre, ha? Lagi. Ay, usaon nga gusto man sila nga anhiya din ang reception. Kinahanglan tahuro na to kung sa may ilang gusto. Akong pahalipay ninyo, Alexa, Ian. Ni ang akong regalo ninyo. Oy, sobre. Maybe I do. Maybe this feeling inside me is true. And if I love you, and if I do. Oops. Ay! Iyan mo ako, uy. Ay, kabala ka. May tabong ka. Oops. Yan sa kwarta. Og sa humok na higdaanan. Ay! Ako na kinanagyan mo. Di ka magminal dito, ha? Promise. Di may tabong hatagan di kagkonsumisyon. Huwag ko magtuong. Ako nakit ka ka, Fiona. I love you. Iyan. Iyan. Ma, kamu unay bahala din sa dress shop, ha? Ayaw mi guna-una, Alexa. Ang imong bana mo yung atiman na. Mao. Kaniyot, ha? Inibalik ninyo. Kinahanglan na anak ko'y apo, ha? Apo! 001, apo. Ay, tapa man. Grabe, asa di mo pa, uy. Love, andam na ang atong mga gamit. Pa, ma, manglargaw nami. Sige, asa magyud mo mag-honeymoon? Sa Isla Verde. Iyan. Kasukaon ka? Dali, sandig sa mga baga. Nainamdom lang ko sa una na ko sa helicopter. Salbahis kay ka. Di na ka makakita itong tawanan. Pagkit ko magtuo nga kami ang unang makapuyo din sa Isla Verde. Red wine sa kong astig o guwapa yung misis. Oh. Yeah. Cheers. Cheers. I love you. I love you. Imuwantang sadya aking tapita, love. Oh, love.
I love you. Mahal kong kaaway. Just fall in love in a hurry. Fools give their hearts much too soon. Og dinhi mga higala natapos kini atong sugilanon nga naguluhan. Mahal kung kaaway. Yatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Alixa, Marites Albores, Ian, Jeffrey Gabunada, Lira, og sa papel ni Yuli, Jelly Haka, James, og sa papel ni Dudo, Oji Kumpok Rakasa, sa papel ni Ed, Joel Bensi, Paul, Ricky Garin, Sides, Cecil Daniusos Cabrera, sa papel ni Agnes, Cassidy Albores, Binoy, Marvin Caballero, ug inabagan ning mosunod, Jay Badayos. Kining maong sugilanon giswat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Music and sound effects kini inyo higala kasamang Randy Padayaw Suson. Recording editor John Lloyd Cabiana. Mga tunog ug kasikas Ricky Bangis Garing. Kining maong sugilanon gidalit sa RMN Production Center. Atangin ninyo mga higala ang puli nini. Nahisulap sa hangin. Hangtod sa sunod nga higayon, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Magaingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN. RMN. Life. Hello, good afternoon. Money out po ta, guys. Out na po, guys, no? From work. And today is January 24, 2025. Kumusta naman ang tanan? Yung nalingaw mo, guys. Oh, thank you. Ay, mas maayo noon. Baboy. Kung daling ang restaurant, guys, kay free ang sabaw. Sabaw pa lang ulam mo na yung ang sabaw pa lang ulam.
Thank you guys for watching. Hello guys, kumusta? It's me again, Dodong. Manood pa ka guys. Our ulam for today is